Kanyang laki din! Saan ka man pa'y apumanaw-panaw si Kapre daw? Ne, apay mo't nanang. Kat numapan ko sibugan dagiti mula kanatan. Urayom ni Auntie Maria, umay kanon. Sus, taapay. Ngamen, nasurok a 40 taon. Ang baro ka pa'y lang. Day tamanen kat tikunak. Dilawin nyo manen, ti kinaba ako nanang. Awan samot ti balasang amangayat kun ka anak kao. Ne, katadanto lang ta. Ay nagmalmalas ka matakan ayo naun. Namin ano ka nalugi ti garden mau. No saan amalaylay, malayos dagiti mulam. Apay ngay akas tamot ti mapaspasama kun ka. Puro malas. Kahit adama aramidan ni Auntie Maria, tapno may katagiti ko nam amalas ka. Kano nalaing amamad to ni Auntie Maria. Di mo ayaan mo dayta. Amo ka dayta nanang. Adda pwesto na iti palengke. Ijay igid aglakla ko iti lamlamags. Agpapabaya di jay. Ay, adakon! Adan ni Auntie. Dumanon ka, Manang Maria. Ay, ayan nga itay kape. Agtugaw kapay mo't Kapi ada, gusti biro ka. Oh, Fredaw, agtugaw ka dito'y abay ni Auntie. Tay baka natigasat mo. To'y kaanakak. Adi mo't lamakaas-asawan. Malata ba pa agtimpla iti kape ni Auntie? Alaman nga rod, Auntie Maria. Ibagam man no agswerte ak itangal daw. Kas makitak dito'y bimataw. Adakulap mo. Uyawang pa'y matidakulap ko. Iso abim mato day tante, gapo iti katatrabaho. Itangal daw. Makapidot ka iti kwarta. Kwarta, ante? Kwarta! Iso ano magmagnaka, agdumog ka, tapno makitam jay agururay kan ka, kwarta! Nay, paray, apay nga nakadumog ka magmagna. Magnakalaan ka di paray. Iisan mo na makita di masabat ta na pinda sa balasang no nakadumog ka. Ay katsikan ati mangkita para kanya. Ha? Uy! Adda kwarta. Ha? Ayan na di kwarta paray. Adday tao. Ha? Binting lang mga dahita. Aglat-lati pa'y. Sos! Pudno di impad to ni Antik Maria itay. Makapido ta ka talaga iti kwarta. Ay sos! Binting lang magparay. Ano mga dahita? Di pa'y makagatang mo iti kindi. Adday ta dyan napidot ko a kwarta, nanang. Kwarta day tao'y. Ketuan, binteng aglatlate. Talaga mo itanalay ngagpad to ni Auntie Maria niya. Nakapido takiti kwarta angam binting madlaan. Ay sus, makapabilib mo ta niya. Unay mo daytan, binting laang. Saus, kung nagtumit ngamin, asa anak amamat pati kadagita apad tupad to. Hadula, amin na kita. Ay, sabalin ni Auntie Maria. Pudnaw dagiti padpadtuna. Kita man nakapidot ka iti kwarta. Inton maminsan, ibagam kenkwana. Ano mabalain, milyon ti mapidot mo. Jesus, saanan? Diyak kayatan ti agpapadtukan ko na. Mapanak man kit di agsukat, ta mapanak agaram. Day talamo agar-aram tar aramidam. Nanang, kasano ako maamakaasawa? No sa anak nga agaram. Makaturturog ako. Ne. Agsuy-suyaab ka matinday si. Kahit makaturturog ak nga rodin. Kasangsangpot ko laan. Katugtugaw ko. Agsuy-suyaab ka. Ay, dirit saan kan, Alfredo? Sapay kumata saan nga agsakit tinakam mo. Anya dayta, Daisy. Saan ka atay? Amok ti type mo. Jay gwapo.
Nagwapo ka matkat, Fredo. Ngam ti kayat ko, di baknang. Di nga adalugan na. At dapay house and lot na. Ha? Ay, baknang gayam ti kayat mo. Praktikal ti panagbiag itan, Fredo. Diyak kayatan ti agrigat. Iso abak nang ti kayat ko apakiasawaan. Agawit ka na. Di ka pa'y lamakadlaw. Makaturturog ako. Nay, pare Pritang. Apay nagrabi ka miting o magpasyal ito balay. Mabalin ti sumrak, paray. Ay kasumrat ka paray. Nay, naka-spotting ka puti kas taunay Nagapam. Nagkapuwa ki je balay da Daisy, paray. Napanak nagaram. Ha? Apay anak kalidliday ka? Pinain na. Ay, paray. Pinain na katagos. Kaya mo asawang bastagkan. Iyak pa'y na ipagpagajarig na kan nga may napinain ako na dagos. Apay nga rin dito'y balay nga, tinagdiritso mo. Kaya't ko kami nagsangit, pare. Ay na, nagsakit ti mabahay ni Ayat, pare. Kiisangin mo lang ta, pare. Iwata lang mo dito'y balay. Ay na! Ay, sao? Nagalas ka gayam, nung sangit ka, pare. Nagalas na kitain, Joe. Ay, pare, ang darak mo dito, pare. Apay, agsat na. Uwan man, pare. Gasti sakitin akong pare. Malah, aginom tangarog, pare. Ayan ni Fredo. Nakaturog manang nabartek ang nagawid idirabe at dan sa hangover na. Inggatang nan samutan ni tiarak jay napidot na kwartay di kalman. Ay na may gatang naayamot ti binteng aglatlatay. Binteng tinapidot na. Ison sa pa iti pagsaksakitan tinakom na. Tapod no ang nakapidot iti kwarta ngam binting lao. Nay, Auntie Maria, handa ka manan. Muwan, adak manan. Dimbagasak tumayak makikapay. Apay, nabartek ka kanaw idirabe ay. Binasted nak je balasang ararnak. Iti dahita kinagwapaw, binasted na ka. Paknang kano ti kayat na. Di nalaamaw, abumak nang ka. Ha? Bumaknang to'y anak kaw? Wan, bumaknang nga talaga. Sus. Kasano a bumaknang? Mga bak, iti lotaw. Nangag mo, Fredaw, bumaknang ka. Ay na, agbabawin to dahi a babae anang paay kan ka anak ka. At na nakita ka, nakaparada ako siya, isang mga nanti palay dadi siya, paray. Bisita na siguro Kuna mo di karo ba, dangagararam ka no kayong kuwana. Kay, isumat ti kayat ni Daisy. Daytay baknang. Daytay addalugan na. Panag ko na, nangina na di alugan. Iso bak nang ibisita ni Daisy. Ay na, awan na talagang tinamnamak ni Daisy, pare. Sanak akayat, gaputa pobre aklaan. Bumak ng kanto, paray. Malagip ko. Wan, impad tugayam ni antik abumak nangak. Ay agasam man, paray. Kita man lalay ta, bumak ng kagayam. Wan, bumak nangak, kas impad to ni antik Maria. Fridaw, agreeing ka. Agreeing ka, Fridaw. Dito'y matan salas tinagturugam. Ado tilamok ditaw. Mapan ka maturog ijay silid mau.
Natulog agayam di buya ka, tibe. Idedep kon ta sayang ti kuryente. Nya ka mo tinanang. Apay arining nak. Mangrugrugi ako ng agtagtagainip ka. Anya ti tagtagainip mo. Agtagtagainip akampay di abumak na nga kaun. Ay sige. Inka ituloy di tagtagainip mo. Ijay silid mo. Ay nakbak nang kan paray. Agasam tinahaba mo nga itilutaw. 10 million jo. Anya 10 million? 20 million. Kahit ananong nga dahil kaado a kwarta paray. Gastusa ka. Ang nagadaw oh. Fredo, ni Daisy daytoy. Di na ka din am-am mo. Daisy? Nagkita ta ka din? Paray, kinoy so dahil tayo inaharam mo oh. Pakasaran na kun ang... Pakasaran na dagaws? Di nakpay sinungsong batan? Pakasaran na kun no pal ka. Asaws. Ay sus... Ngagpay so dahil impaturo mo kanya. Ay naparay ka. Ano? Ay saus, agasam mga minday ta 20 million na kwarta ngay paray. Babaeng ti agkamaking ka oh. Di nakpat yan. Di nakpat yan. Uuhin, pakasaran ka. Pakasaran. Ay na. Tagtagainip lang gayam. Kaslapod no abim maknangak. 20 million ko naman. Hanggang... Ay na. Naibos madla nga dagaw si di nakaringa kay una yan tigastaw. Ay na. Puros balpak magtipad to ni Antay. Ay na, nagmayatan ti makikapay. Manang, nakariingan ni Fredo. Nasapak ita, Fredo. Tanda ka man na nantay. Mamam, ada makikita ka mapasamakan ka. So, saan yun nga ituloy day takapad to? Nga ibagbagayo para kanyak. Nay, apayakas ta ti panagsasaumkin ni Antay. Saan to madla po mayso? Pudno abim maknanga, tanang nga bakak itiloto. Hangam, naibus matla nga dagos, idi nakaringak. Di mo kumaing gastos amin atap no adda nagbatay. Ay, bay amon, tanaybus nga rod. Dayto iti ibagakan ka, Fredo. So, saan ako na mamatay? Mamit mo, jay ka forever mo. Ngam saan na ka mamit? Ay sus, kunakon kay, palpak manen apad to dayta. Ay, denggam ngamin na. Saan na ka mamit? Tasabali ti pagturungan na. Amok ti pagturungan na. Sabatem ijay. Paray, sa dino ti papanam? At damapan ko sa batan paray. Di ta highway. Sino ay mati sa batan? Ay ka-check ka forever kumata. Ne. Isun samot tang daytoy paray, ne. Iso ti ka forever, mau? Daisy? Nagsabat ta? Sikat ti ka forever ko? Natagtagainap ko. Ajay masabat ko dito'y highway itangal daw. Kat iso ti ka forever ko. Kat si ka dayta, Fredo. Ay na! Ay sus! Pudno dyan padto ni Antek! Makasawa akaw! Ay na! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayaw,
ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.